Una ni ma'am. Oh, so karon ang atong challenge, oh, mao na po di siya, Bisaya to English. Una yung Bisaya. Ah, Bisaya to Tagalog to English pa jud. Tulo ka po, ma'am. Ah. Ang Bisaya inyong Tagalogon, inyo pa jud Englishon. Pero og ang inyong matag-anan ang Tagalog ra, inyong premyo 1,000 ra. Pero ang duha inyong matag-anan, 2,000 inyong premyo. Kana nindot. Ah. Ha? Okay. Okay, nya karon og panalitan og kinsa to nagsunod ninyo og siya makatag-an sa la sa English, padayon gyapon siya. Oh, continue. Ha? Sige. So mahog og 3,000 iyang premyo. Kung makuha niya po. Oh, kung makuha. Okay. Okay. Ah, una na sad si. Oh. Dapat ay classmate niya abot sa lain naman siya. Abot sa pambugo. Balik sad siya. Oh. Mga ikaw pasaylo, ma'am, nga medyo absinos ko rong panahon na, ma'am, kay naanak ko importante. Di jud medyo absinos jud. Nabisi siya ang amigas, ma'am. Ha? Nabisi siya ang amigas. Oh, mo gani. Kana si Ili Vlog si Boy Palpak. Ayun nagdawat sa sulod sila pa ang absin. Mo gani. Yan siya medyo ra kuno ng absinos. Ming absinos jud. Wa mo da, wa mo Bintahan abot ba to, ako ma'am? letter day, ma'am. Kung naagi silang duha kay daghan na may bugo. Mo gani. Otro po to Boy Palpak, ma'am, absinot kayo. Okay, karon unahon na pud nato si. Ako yun na. Ha? Ako ilahang sumbanan sa kabray. Ah, sige, Tatay Pisot. Last LA Vlog. Ah, ilas na to si Ernesto. Ah, ilasa siya kay na trauma pa na siya, ma'am. Okay. Aki sa kaligis ug bata kay nilabang ang inahan, didto man siya nitanaw sa inahan. Wala siyang tanas bata. Yeah. Ang inahan okay. Ma'am, bugduhag lubot. Oh. Una, Tatay Pisot. Habol. I-translate sa Tagalog. Kumot. Ha? Kumot. Kumot. I-translate mo dyan sa Ah, English. 1,000 sabi, no? Ah, 1,000. Kasi scam ni mo. Oh, 1,000. I-translate mo dyan sa English. Habol. Oh. Kumot. Sa Tagalog. Trapal. Wrong! Asa? Sa na in English na habol eh. Ah. Tagalog na trapal. Atumlog. Bisaya. Ah. Habol. Sa Kumot. Tagalog, kumot. Sa English, Sa English, sa main English sa kumot. Ah. Ang filo kay kuan sa filo kay kuan sa unlan sa ano mama. Ano ni unlan day? Ha? Kuan na day unlan nagsunod? Ambot. Okay. Bedsheet. Wrong. Duha. Duha tang kamo kay kanang bay usahay matuog ko ako'y habol bedsheet mo pailaw ko sa bedsheet. Mura ra gyud po nag Wrong. Ah. Habol, kumot. Ah. Mas kung una-una di na ko maliktok. Ah. English habol. Habol. Kumot. Tagalog. Ah, kuan, ma'am. Ah. Kumot. Sa kusarina. Wrong. Oh, alima koy. English na lang sa habol imong tag-anon. Mosquito defense. Ha? Mosquito defense. Wrong. Usa. Pinsa lamok. Habol ang translate sa Tagalog kumot. Ang translate sa English Lamok. Cool defense. Duha. Cool defense. Ha? Cool defense. Gold defense? Oh. Wrong. Tolo. Dili na defense sa tugnaw, ma'am. Dili. Wrong. Ah, next, tatatagsok. Asa wala pa. Ah, wala ba day? Duha pa gani. Ah. Trapo. Wrong. Tolo. Tatang tagsok. Ang imong taganon, ang English na lang sa trapo naman. Sa habol. Takdan mo gawa mo. Oh, English sa habol. Ah, pamina ko murag gitrapuhan siguro ning ma'am. Ah, habol, kumot man to sa Tagalog. Ah. At tutoy. Wrong. Usa. Dili kumot nga, kumot jud. Kumot ba habol mo? Gani. Oh. Ah, habol, Ah, sa English. Oh. Kumot niya ang English sa kumot. Tutoy. Usa. Pwede sa ko no, Bisaya. Habol, kumot, tutoy. Paghabol kumot. Ah. Usa. Aw, dili ka sa tutoy. Aw, lalat. Wrong. Duha. Aw, dili. Last. Usa. Panapton. Tolo. Ernesto. Ako, ma'am. Ili pa. Ili pa oy. Ah, LA. Ah, LA. English sa habol. English sa habol. Ah, okay, nansira naman ang kumot, ma'am, no? Ah. 1,000 kumot. Kuan, ma'am, kanang blanket, Ha? Blanket. Correct! Blanket! Okay, next. Ikaw maghapon. Continue pa ka. Oh, continue. Continue pa di ay, sige. Ah. I-translate sa Tagalog ang saug. Ah, saug. Saug ka unsa man, ma'am, nga saug? Kawayan o simento? Atong klaro. Basta kung sa, basta saug. Basta saug. Ah, kuan siya kanang saug, no? Floor. Aw, Tagalog. Tagalog, no? Flooring aw dili de. Ah, Tagalog, ah Tagalog. Tagalog, ah sahig. Correct! Ah, sahig, sahig. Ang English? Ang floor, ma'am. Correct! Ah. Next! Ikaw ko itlogon ya. Kan inom ko kape. Ernesto! Ma'am. Ah. Unsay Tagalog, i-translate sa Tagalog ang unlan? I-translate sa Tagalog. ang ulan. Oh, Ah, unlan. Wa man yung ulan, ma'am, kay pihing kay ko. Unlan. Wa na kay ulan kay wa na laha kay pihing kay ko. Ang unlan i-translate sa Tagalog. Ah, unsay Tagalog sa unlan? Ah, ion. Ha? Ion. Unsay iyon? Wa na. Usa. Tagalog sa unlan. Kulba-kulbaan pa naman. Tagalog sa unlan. Ah. Pangchapin. Duha. Last. Tagalog sa unlan. Ah, online. Wrong. Unan, unan. Ha? Unan. Unan. 1,000. Pilo sa English, pilo. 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 Next. Alimokoy. Adi minaw di ay. Ah. Unsay Tagalog sa sinina? Si Nina. Tagalog sa sinina. Kasuotan. Wrong. Usa. Damit. Ha? Damit. Correct. Damit. Ang English sa damit. Adris. Ha? Dris. Dris. Wrong. Usa. English sa damit. Levi's. Duha. Bra naman naman Damit. Gabi ang connection ra, ma'am. T-shirt. Wrong. Talo. Toto. Oh, English sa sinina. English? Ah. Cotton. Ha? Cotton. Usa. Ah. Dila. Duha. Unsa di English sa sinina day? Sunflower. Tolo. LA. English sa sinina. Rismil na, no. English sa sinina, ma'am. Ah. Medyo lisod-lisod ni, ma'am, oy. Ah. Kuan. Di po tarpaulin, ma'am, no. Kuan. Layo ang gusto tinuod. Answer naman to siya, kuan. Kuan si Totong Togsok, ma'am, sayop dito, no. Ah, tila. Kato ko saan answer mo? Cotton. Cotton. Cotton buds. Aw, di po do. English sa sinina. Sa sinina. Ah. Dress. Usa. Sayop din ang dress day. Sayo. Sayop din ang dress. Babae na. Pansapin. Duha. Pansalog. Pansalog. Tulo. Ernesto. Oh, English sa sinina. English sinina, ma'am. Ah. English sa sinina. Kwarta yung power. English sa sinina. Oh. Short, ma'am. Wrong. Usa. Short, short man. Ha? Short, short man. Duha. Ah, samot. Balihon Tomas. Oh, English sa sinina. Mao na ni, ma'am. Oh. Towel. Wrong. Tulo. Tatay Bisot. Sorry, ma'am. English. Muna ka? Opo, magkani? Oh, English sa sinina. Bati ngano niya ni si Ray. English sa damit na sa Tagalog. Oh. Ah. Sa may English sa kuan day, sa may English day sa sinina kuan. Clothes, Ha? clothes. Correct! Clothes. Clothes. Ah, next. Ah, unsay Tagalog sa huyop? Huyop. Huyop, suyop. Huyop. Ayan, ang suyop. Kay delikado. Huyop. Huyop. Pwede na ang English? Dili, Tagalog. Huyop. Huyop. Ihip, Ha? ihip. Correct! Sa English? Blow, Ha? blow. Correct! Green, Ha? green. Ah, wala na day. Wala na. Okay, next. Ah, sa eskwela. Alimokoy. Tawan di kwarta ni. Unsay Tagalog sa angga? Angga. Ah. Tul English. Pwede English una, ma'am. Dili, Tagalog. Tagalog sa angga. Ay, sabab sabab. Tagalog sa angga. Ma'am, English ang una, ma'am. Tagalog. Dili pwede. Ay. Isusulat kita sa flag 4. Kanang kuan, ma'am. Oh. Angga sa yun na lang angga oy. Ang upaw na ginuktok yung ay kwarta. Angga. Tagalog sa angga. Oh, di ka proceed, ma'am, no, basta dili ka kuha sa Ate, seryoso? Oh, unsay Tagalog sa angga? Hindi totoong pangalan? Usa. Tay, kaya ano Maunik name na. Ah. Ah. Ay, mo. Ako English. Oh, English. Dili ka proceed. Tagalog sa angga. Agri kwarta ni siguro. Labaw pa na. Oh, trabaho sa Tagalog. Angga man. Sura rin na. Sa eskwela na man. Pero ka lang sa lasing. Huwag lang sa bagong gising. Angga, pinangga ti kana. Pampa. Oh, mao na. Pinangga. Angga man. Angga sa Tagalog. Imungan kay Ernesto. Nya angga nimo, unsa may angga nimo dai? Ernie. Ernie, nya pinangga dai. Kalayo. Unsa gyud, ma'am? Ha? Angga. Tagalog sa angga. Ma, i-disqualify na mo eh. Na overtime na, ma'am. Nickname. Nickname si Jesus ko sa English. Maabot na siguro sa 30 minutos. Ma'am. Una niya ba matay malahos la ni Rodo. Usa ni answer. Kini naguno na sa kabalo siya sa English ba. Ang problema kay di siya ka. Hawa lang niya. Basta di oy daw sa Tagalog sa angga. Di yun yan sa sibiaton kay. Para saan eh, kay balon man ang sunod sa usa in English. Oo, wala naman. Meme. Teka, Eric Nim, Eric Nim. Eric Nim. Luktok isang mayo. Wa na ba, underestimate na gina. Kapanganakan. Duha. Ato na oy. Alas. Ah. Tagalog sa angga. Last. Kalukuhan. Kalukuhan nila eh. Wa na gina ma'am, overloading na gina sa oras, ma'am. Naghuwat mi diri, nagduka na mi ani. Ah, sa kung nauna dili ko kakuan. Ah. Saan? Taon. Kaya nga cancer niya. Nickname ang sunod. Oh. Unsa gito? Itatawag sa barangay. Wrong. Next. Toto Tagsok. Samot. Tagalog sa angga. Pangalan. Usa. Kung dili di ay. Wala magkamot na nako. Ah, ansira ni nila. Tutong. Piso. Pangalan man na. Angga oh. Tagalog sa angga. Pwede balik, ma'am. Unsa? Duha. Ngano? Tolo. Eh, oh, LA Vlog. Isura anin imong kuan mo ay nagkalaom naman gyud ay imong Tagalog mo ay. Tagalog sa angga. Bulotong tubig. Usa. Oh, hangga man dito no. Angga. Angga. Angga angga hindi totoong pangalan. Duha. Ano? Ah, Ano siguro? angga. Ano? Ano ni? Ano? Tulo. Ah, Ernesto. Ma'am. Ah. Tagalog sa angga. Ingge. Usa. Tagalog sa angga. Ano ma'am? Ano? Duha. Anong pangalan ko ma'am? Ha? Anong pangalan ko? Wrong. Tatay Bisot. Alias. Ha? Alias. Usa. At ba ni katunggan? Wrong. Wrong. Upin siya no? Piling. Oh, angga. Alias man gud. Wrong. Alias katong kasalida sa una nga alias. Alias Ugi. O alias Pugi. Wrong. Gadyan man nila. Oh, guardian. Oh, Alias, usa. Wrong. Angga. Angga. Sa English man. Alias jud Sa na siya English jud. na, ma'am. Alias jud sa Tagalog. Nickname naman. Ma'am. Alias man ang Tagalog, ah, Tagalog na alias. Dili, wrong. Sa English na nickname. Ah, Nickname. Angga. Angga. Di ba ano naman angga na to no? Oh, imo ang pangan Angelito. Aga ay sa isip ko. Ang hilito. Ah, Rafael. Alias. Toto. Ah. Alias bitaw ma'am, alias. Wrong. Usa. Butang na to. Oo, mao na tong answer na to. Ang butang na to sa Ernesto. Angga niya, angga. Ang angga earning. Angga. Ah, Tagalog. English. sama angga. Tagalog. Tagalog. Pas ma'am eh. Pass. Wala na. Ano na? Bansag. Ay! Bansa ki ay. Bansa. Bansag sa Tagalog. Ang bansag kay gingan man na. Eh, bansag. Bansa. Ang bansag nimo. Sa kuan. Ah, Nickname, next. nickname ito, nickname ito. Ako kan. Wala. English ato. Oh, next. Ali Mokoy. Oh, unsay Tagalog sa Alias pwede mo alias. paghisgot? Alias pugi. No? Oh, alias pugi. Salida sa Paghisgot. Paghisgot, ma'am. Nachismisan. Wrong. Usa. So, diyan po niya ako sa Smila. Paghisgot. Sa Tagalog, Ngayon lang kami nag Usap sa iyang pangalan? Wrong. Duha. Paghisgot. Chinichismis. Tolo. Toto tagsok. Paghisgot. Paghisgot. Libakira. Usa. Paghisgot. Tumatawag. Duha. Paghisgot. Handom. Tolo. LA Vlog. Paghisgot. Paghisgot. Ah. Sinabihan. Usa. Kwentuhan. Duha. Kwento. Tolo. Ernesto. Ma'am. Paghisgot. Sa Tagalog sa paghisgot. Bisaya. Tagalog. Siya paghisgot, no? Oh, Tagalog aw kanang Bisaya bitana. Hisgot. Ato pa ang Paghisgot. Tagalogon. Handom. Paghisgot. Hinandom ko ikaw. Usa. Nandom, right? Hinandom. Duha. Wala handuma. Tolo. Tatay Bisot. Paghisgot. Tagalog. Paghisgot. Paglamay. Matay, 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 matay. Wrong. Nyaray, ayan, matay tayo. Ah, usa. Ah, paghisgot. Paghisgot. Ah. Oh, paghisgot. Mga bitaw na, namatay. Hisgutan yun. Wa gani. Dawatan lang to, oy. Wrong. Paghisgot. Tagalog sa paghisgot. Hisgot. Hisgutan. Sama na mga susumi ato sudan na ay ano ba? Abi kitilog kung sudan kayo ana. Pagsasabi, O, duha. pag Sus, balik ko, ma'am. Angan Angan Paghandom. Tolo. Wala na? Ala na. Paghisgot, hinulsol, ma'am. Dili. Ano? Ang paghisgot, pagbanggit. Ang Tagalog, mention. Last, tali mo Mention na koy. sa Tagalog, ma'am. English. Pagbanggit sa Tagalog. Pagbanggit ni hisgot. Last, tali mo koy. Sus! Buang. Unsay Tagalog sa hubog? Lasing. Correct! English! Overdose. Overdose. Overdrink. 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 English sa hubog. Overdrink. Drinking master. Oh, wrong na! Next! Tagsaleser, kay last. Ah, Totong Tagsok. English sa hubog. Overloading. Wrong! Next! LA. La, English. English sa hubog. Punan yun eh. Overjo. Oy! Overjo. Balik. Wala, naguba na tayo eskwelahan. Overweight. Wrong! Ernesto! Ah. Mabagay na human na tong eskwelahan usa na naguba na tong usa nga eskwelahan. Ernesto! English sa hubog. Oh, overflow. Ha? Overflow. Wrong! Tatay Bisot! English sa hubog. Hangover. Ha? Hangover. Wrong! Overhang. Wrong, oy! Drunk! Drunk, di kay hangover.